Mayong gabi mga sano. Niya kami karon sa Belgium, Silsate. Kami lagi galakaw-lakaw ano. Oh? Kami lagi galakaw-lakaw. Kayong lugar. Oh, unsa man rin mo ra man inventaryo. Kung sa ato apan kini mga dapin-dapin na Kini sila. Nanay na mungko. Nama, baboy kining kami galakaw-lakaw ani birahan kami. Pero dire. Wag yun. Oh, wag yun. Taw-taw. Naisakyanan pero way tao. May ni pangawato ni sakyan Andre. Kargas barko dalos Pilipinas. Bisura ni. So hulan ko ani ko puyo dili ko masugot. Tingnan naman. May tao. Mingaw kayo. Unsa ang pagdaghan nato dinhi sa ilang dapit ug walay tao? Kita ka na, mingaw kayo. Ilang mga balay puro sarado. Mura man mga sano, mura man nayaswang dire. Na ako'y nakita no sa kabuok. Yan na, hapit na. Mura man tag naglakawan ni sa kabihas ng sano. Wa mo gini ka tao dire. Mo dinhi sila ha. Mga dato sila pero mahadlok manggawas. Una ay sakinan ning agi. Pero ambot nang tanaw na to kung nabay tao nag-drive. Kuno. Kuno tindagan. Wala, ni computer man. Ayaw mo saba. Ay saba kay naay kuan. Ay saba kay. Naay ka nang. Naay laing tao ani. Saba kay nanan og sila. Tulo na sa kabuok. Na kasabot ka ni Bisaya. Uy nang hadlok. Uy, kaning ilang mga iring dire oh. Ming. Nindot ilang iring dire oh. Pasagdan wa Ay dagan tuwa. yung langaw din. Sa tuwa pa ni wa nagikawat na na. Mo to ilang mga iring. Iring ray nang yon sa ilang mga kalsada. Uy, tinindot na iring. Hi Ming. Anyong sayo. Anyong sayo. Wala si Miming. Bye-bye Miming. Iring na man dito balhiboy. Mo to si Miming. Mora to ay among amigo din he. Mora to tubag town. Una ibagid Uy, naibag. sign up. May kibaw si Tagiya na. Uy, bisig kang mayor na ning libo. Bili lagi. Pwede pa man uli lay. Labang gubaon to kung bag. Kung sa ato pa tong baga. Itong baga kana baga, butang sa kuan. Sa ato pa to, ano to gibirahan na to kanang basiriro. Oh, good. Wa na. Finish. Perti gumingawa ni kita. Dalan nindot kayo. Nindot kayo lang dalan oh. Ay pagsaba kay na iro. Nairo sa do. Ay toy. Ni anak kami sa kuan sa may Tulay. singan ani nga dupita Nay tao dire ay nay sapa. tao. Nay tao dai. Na namin nakita ni nga tao diyan daplin sa Daplin sa baybayon. Bayon. Pero layo kayo ang magbagtasan karon. O may tricycle ug habal-habal aning Belgium di ay. 15 paita. Sa banda dire. Kaya na kung nga dato sila din wa gali habal-habal. Pagilid tare kasi maligsan ta na magsakyanan. Wa sa jeep. Sa jeep. Ay, Nay layo ra kani sila sa Pilipinas so ano na nga dato ni sila nga may nang masahiro. Di sa amon nga pangwaan ilang mga kwarta. Nga tan-aw na mo ani mga tao din Mga wa may trabaho. Di gali manggawas og bay. You know? Oh, tingnan gawas. Hello my friend. Hello. Hello. Say hi. Hi. Hey, what's up, man? Hey. The long man. Yes, hello man. This is your car? Yes. Yes, Don't very touch nice, it. Don't touch it. Sorry. Go, bro. Very Bye. nice, Babu. Ciao. Ciao.
Ay, nahanagin tayo Na ay nakita na mo pero ambot og tao ba to? Duha, ni iro. Nindot lang ba yun? Oh, nice chicks na yun. Oh. Hello. Hi. Hi. Ko. Oh, ay mana di ba ako? Lah, nasa na nag-date. Nag-date sa baybayon. Basta man sa ka maka kuha sa din ang atong mga kuyaban ba. Mga kamingaw sa ba kay taon. Natarap sa barko. Nami sa padulong mi sa tulay, dapit. Diha ning lusot ang among barko. Kuyaw sa na ilang tubig din kay musaka. Ug mutaob kuyaw sad kay mutaob. Perti man yung tao ba? Pwede man nila ipasaka o ipaubos ng barko. Oh. Mura na ilang kadatuan din Pero sa mga trabaho sa mga tao, wah, tuara na nga tuog. Kini ilang kahoy din Dato kayo ni sila. No, Hinlo kayo ilang mga kahoy oh. Mayaman kayo sa protina. protina ang ilang kakahoyan. Pero nasa amo apa dugay ra nagipangahoy. Dugay ra nagi pag-illegal laging na. Dugay ra nagipang-bugha o gipang-display sa dapil kasada. Oh. Tagsis ang Putos. bangan. Tagdis ang putos ana na. Tagdis ang putos. Ah, Kapoy man sa tayo maglakaw day balhabal dre oy. manay ngalan sa dapit. Zelzatibrog. Zelzatibrog. Katong nagian ang mga balay ganiha. Dahil nang lingkod nga duha ka babae, usa ka babae pod. Duha man. Okay. Suko. Filming ko no, filming. Kisa man na. Unsa man na? Filming nga taga mo man is filming. Kanas filming. Kay manginginom palahubog man na. Kanas filming sa amo asawa ng Tokyo. Ay, porbida. Kana dito yung naglakaw day sa bridge na pud tao day dito. Nasa sakyanan dito gadagan Puro panagsara. Ay, buwan to Kanang bulalakaw ba? Ito. Lugay ko yun. Plano na day. Plano na ba yung plano nga? Elang CR diri oh. High voltage na dahil. High voltage day na. 12,000 volts. Ay dindot kay lang spa diri day tubig. No. Kining ilang tubig diri. Arang-arang pa po kaysa sa tua. Sa Pasig River. Sa tua, ang manglutaw dito. Basura sa ilaha. Naa sila itik to Itik. Naa sila itik dito. Dito dinhi. Kini sa ilam sa tulay. Nami sa ilam sa tulay. Kini putaw. Pisagdan ra nila. Sa tuwa pa ni dugay ra gipanghipos 3 ka kilo na. Ali na nag 120. Palit na nag 2 ka kilong bugas taon. Taon. May na lang na. Oo. Diri wala ra gani pasagdan ra sa Pisagdan karsada. ra. No. Mao gani kwan. Hindi lang mga kahoy Ana magapon ta agi? Sa man na day. Wala. Sa man na. Sanas. Masanas. Ay day masanas day diri. Apple Apple oh. Oh, Nani dining apple? Apple gini. Apple. Oh, mga itong apple. Oh, nare Nice. apple. Gagmay kayo. Bonsai siguro ni. Kuyaw ang bonsai sa ilaha kay. Base ko ni bugnay. Bugnay ni siya kay gagmay man. Kuyaw ang bonsai sa ilaha kay. Wa gisudog kaang. Apple ito ni. Apple ni apple. Puro na gatingog-tingog. Has man siguro ron.
Sige, bye-bye. So, dami sa gate sa Sige, Zilzati. ipunta na itong barko dito. Kita niya. Sige, i-post lang, i-post.